Tara, pasok. 188. So tara mga idol. Pasok Inday Alicia. So ato sa i-chat. Regular client siya sa Maxim. Chat muna natin. Good PM sir, padong ko. Yan. Perfect. Distance mga idol, check na to. Pila tong distance padong sa kuan. So okay, nag-reply yung yung client, okay daw siyo. Tara. Check na to atong location. Padong sa pick up. So to layo. 2.7. Pero kung battery ni 188. Asa man ni? Tungkop. Tungkop na siya, tungkop area. Sige, tara. Grabe kainit mga idol. So sa mga rider diha ay mo kalimot pag inom mo dugang tubig mga idol. Okay. Grabe kainit. Shortcut at direbe. Ay saba. Tara. Basher. Hello. Ang basa sila ron. Sa rights 188 na siya mga idol. So bali ni-request ko pala itong mga idol. Pero kung battery na siya nga 2.6 or 2.7 nahimo, pero ko nahimo siyang 2.7 mga idol. Kaya ano ang sa Google Map man god kinahanglan patayo ko niya, pero kay maro man ta ni shortcut ra man ta. So mo na 2.5 na lang. So, pero kung battery na mga idol 2.5 km. Accept kung ganit tayo na 3 km basta 3 digit lang. So arrive muna natin to mga idol kasi nandito na pa tayo sa pick up location. So ayan, Inday Elisa Catering Service. Asam na siya dapit. Dara. Kini siya, kini. So atong tan-awon asa dapit. Asa siya mo gawas. Yoy, lubat ato ang camera mga idol. Di mo gud siya full charge nga battery atong na kuan na taod. Ano ko ma'am sir? Sa kani siya ron gawas. Kani Maxim. Tara. Ay, may to sir. Palikog lock sir ha. May ka nag-jacket ka sir. Grabe ka init ro ba. Lock sir ha. Pwede ta straight lang to sir. Sige. Ito talusot sa may merkado. No?